mabayaw ka nindapi. Maayong adlaw, katawhan sa kapalit. Kami nag-auhag kaninyo sa pagtambong sa pagahimuong Salvation and Healing Crusade sa Clemente Covered Court karong Agosto 6, alas 6 sa gabi. Ayaw kini pakya sa higala kay basin mauna kini ang himong higayon para sa imong kaluwasan ug hingpit na kaayuhan gikan sa balatian. Kay ang Ginoong Kristo milagroso, siya nagapang-ayo kaniadto karon ug bisan pa sa umaabot nga mga adlaw. Kay siya walay pagkabalhin kaniadto karon ug sa umaabot. Busa tambungi kini higala igsuon kay ang Ginoo magapanalangin kanimo. Nindapi dunggang pagtuaw, dunggang pagtuaw, mabayaw ka nindapi. Diyos tinguha ka, Diyos tinguha ka, wala na'y nindapi. Hindapit, halikala mga bukto, halikala na bukto, mata ng maali, dilagoan di. Maayong adlaw, katawhan sa kapalit. Kami nag-auhag kaninyo sa pagtambong sa pagahimuong Salvation and Healing Crusade sa Clemente Covered Court karong Agosto 6, alas 6 sa gabi. Ayaw kini pakya sa higala kay basin mauna kini ang himong higayon para sa imong kaluwasan ug hingpit na kaayuhan gikan sa balatian. Kay ang Ginoong Kristo milagroso, siya nagapang-ayo kaniadto karon ug bisan pa sa umaabot nga mga adlaw. Kay siya walay pagkabalhin kaniadto karon ug sa umaabot. Busa tambungi kini higala igsuon kay ang Ginoo magapanalangin